Maayong gabi kanatong tanan. Karong gabi una ang pamilya Baldosa nga naduka dinhi sa San Lorenzo Village, GKK, Dakbayan sa Davao. Pagdapit kaninyo sa lungsod, awit pasalamat, tibok nasod. Mga igsuon, kining ang atong Pangulo ug ang iyang gabinete, ang Kongreso, mga lokal nga kagamhanan ngadto sa barangay, mga kapulisan ug military, ug mga nagahimo sa contact tracing. Iyang pusab nato ang atong mga igsuon nga nataptan niining COVID-19. Ang atong iampo sila nga mga nangamatay, labi na karong tuiga, mga nangamatay sa COVID ug laing-laing hinungdan. Si Luisito, si Noel, si Helen, yun man si Monsignor Nards Vicente, si Father Ricky Flores ug si Father Vicandia. Tuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong iampo o ampuon ang mga misteryo sa kahayag. Ug ang unang misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag sa atong Ginoong Hesus diha sa suba sa Jordan. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo kami masasala, karon sa oras sa pagkamatayon. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo kami masasala, Naa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala. Mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon mo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga Kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
bulahan ka. Sala. karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigampo mo kami mo sa sala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan inahan sa kaluoy. Kinabuhi Diyos. igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Jesucristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Tore ni David. Igampo mo kami. Tore nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Sa pamilya. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Diyos, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Oratio Imperata, alang sa COVID-19. Kanan, Diyos sa among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mga masakiton, uban ang ilang kahanas o pagkamaluluyon, ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado, nga kinahanglan makakitag pamaagi magtatabang sa tanang mga Kristiyanos. Iyampo mo kami. San